Hi guys, good morning. Ang atong oras kay alas 6. 35, 45. Alas 6:45 na guys. Ganina ko nagmata guys, pero karon pa ko ning bangon kay lami pa man ihigda-higda guys. Mabangon ta ko ganina mga alas 5. Kamata si banana may ingon man siya nga unya nakawa may trabaho. Naghigda sa tulog sa daw. Pero wa na ko natulog kasi ko kubi sa kong cellphone. Nga kadi naman ko katulog lahi man ko gas kay once makamata ko di na jud ko katulog balik mo to mintindog na lang ko. Then di masasol ang trabaho yung agdayan pag motindog kay mo ginaya akong unahon pag mata ko unahon jud dayon akong nilungag. Tapos aglamisa guys. Kay perting kuan diri ni Rosel gahugaw kay nagpaso-paso na pud siya. Ang gawas guys na ako'y puson dito kay gipang kuan ang gawas gipang buskag ang silig na ko dito sa mga amaw. Madto tagawas ang gas kay itong hipuson tong silig gipang buskag sa mo din. Mangwa pag kuan guys kaning gabon kay mo inom ni gabon ni banana ron. Ay dodong amay dito sa dongbe. Agi sa mami dongbe. Agi mami dong. Tanawa guys og ipang buskag Kitagaan na po kung nagtrabaho guys. Tanawa. Ipang buskag. Hawa diya sumbagon ti karon buskag nimo ning silhig buang ang akab. Minsan na niyo ang bag-o pag yung silhig buskag. Tanawa guys gibuskag nila guys. Tagaan ko trabaho guys. Kani man gid sibot sang salarin ani kay siya ra may makakuan ani kani Hawa diya. Ko dito la, ko dito. Siya ra may makaabot aning silig wa ni lain. Siya ra gabuskag ani. Dani puson. Ano ba man yung dugo? Gara juga ni si Bots guys. Paglungon ni mo gara siya. Ngara guys Hawa diba? Ako sa ningiposon guys kay. Ay, imbis dalagsaran ako ni igamit ng silhiga guys. Ba? Akong gisigi gamit ang katungdaan. Guba man nino sa ninion. Ang awa. Unsa ni niya? Adlok sa bunalan sa silhi guys. Kuha na pud ang gut sa silhi ko. Pati yung kini si Boots Ya, ninion. Guys. Boots! Ang bina. Imo na po. Ni maong anso. Atot na si Boots Ang bina ba? Ang bina. Ano man ka? May taga-era ko kong pisi diha, may. Hi, nanay. Maya na, oy. Ngayon man daing Judith sa ano natin na no? Ilaw? Ilaw? Oo. Na, wala pa ang sweldo ni Ruli, noy. Wala pa, oy. Sa iyo? 1,600 kapin. Kami, 900. Mura ra lagi na, no? Wala, gunting katong gunting. Maglisog ka na po. Wala katong daan. Guys. Hawa ba? Ara guys, ato na po ning ayon ang silihig kay giguba ni Bots. Hawa.
Wa diya, kagi unsa nimo ni? Nice. Ay, Diyos ko ni sibot unsa man iguot. Bantay bungkago na po ni Hab. Awa diya kasi gi ka kasala. Mugara ra ba ay? Pistol. Mugara ka kung ano. Hawa ba? Hawa man lagi kag makakitag. Gara man. So guys, gara dapat. Hawa da. Hawa ba? Kabalo mo siya guys, siya nakasalaan ni guys. Ngay na siya. Ngay ka sore. Ay, Diyos ko Lord. Nahigta na guys. Oh. Naay taas, naay mubo. Okay. Guys. Mana? Ako na lang po sa pawan aning kuan oh. Sa pawan na lang po na kuan kay. Hawa diya ba? Anso ang kuan kay. Hi, Nay. Yan, laman mo kay mama mo. Nga, punta nga kami mamaya kay. Dami naman pera si mama niya. Doon. Yes. La pa. Magbanwas sa gawas guys kay daghan baho kay anso ni daghan kay ihi si kuan bots. Awa dadang. Guys, panuwas pa guys. Ang ihi ni bots kay ito pagkabaho guys. Ayan guys, ah. Awa guys. Asus, asus. Oy, oy, oy. Asus, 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 asus. Dodong gamay. Dodong gamay. Kaog vitamins guys. Minin dito sila kay. Dili na ka ng tingalon guys. Sila harang usapon ang vitamins. Lami manggod. Vitamins ako guys. Vitamins po nila guys. 30 yun. May anilaban rin may. Ugan na ni.
Ar guys, nanda kong tao guys. Nga nilabahan. Ilahi lang, ibili na ng towel guro. Hawa di, bot! Manuwas ta. Ano sa nang tubig ha? Kigipakuan ako ng ihi. Kunin ko anong guys. Okay, sagtan o na po nila guys. Tatay! Good morning, Tay! Guys, sorry po guys. Utang na ko sa diri guys. Tay? Ano, Tay? Oo, Tay. Yung ihip sa pusa. Ano?
guys, manatag bang limpyo silang popo guys. Nanguha ko og kuan guys, gabon na wala na nakita sa kamera guys kay nalimot ako. Ara guys. Oh. Ara guys, atong gikuha nga gabon guys, si Ara. Dire na ako ni ibutang guys. Kaya naaman ang pista niya kung gitaod. Dire na ako ni ibutang. Yan ko gamay ra inita kay sayang kay ininit. Oh, makuan dire. Ay, gibon na nako. Ko ay balik sa pitsil. Magkuan ta gabon guys. Wait, sa ko magsabana oy, diri ra usa ko sa gabon. Tampong ni oo. Kuan niya kabuk akong ikuha 15. Okay mo sa una sa April mi guys, kani gid among gi-maintain ang gabon nang dagan kini matambalan ang gabon guys. Hindot ni siya. Katawanan kay ba na siguro ni dali-dali panguha dito ba niya wala niya. Nya, ning lihok sigurong kamera. Wala na dayon niya og bali ang iyang kuha. Ang gabon may. Oh, no, ikuha gid nako. Guys. Gabon. Inom ko gabon guys kay ako'y nananom niya di ko kainom. Lahat naman hino imang harvest. Nya okay ra untag manguha guntingon guys. Kamuton pagyud niya ako manguha ko ako yung guntingon kay ginampingan ako ang pangtanom. Kami na siya sa kanang mga panuhot. Ako sa ning bantayan guys kay moawas ra ba ni bubukal. Adi lang kay punon ga no? Lagi. Nami kining gabon guys, o naluto na atong kanon. Nagkusuking agas guys, brigo na kayo yung gigi guys, kasi sige nag-agas. May lagyan maminti na ni. Yung ani ka kusog na agas ka, pwede na ni ang automatic na washing animal. Gani o, kusugan na. Pwede na kayong washing ani guys. Sana yung oras mo eh. Pagkado sana ko daang iruin. Nga kung ba na magpakaon sa mga dugi guys, ikabalo mo budget o sudan. Adun kaya ihatag. Ganina na yung pitik na eh. Adun kaya ihatag sudan guys. Ang kabaling budget. Yan sa magpainit.
Butangan sa nako ning tubig oh. Atong ilimnon. Puno na ito nagtubig guys oh. Mitras na apay agas. Dayon manglaba na po kuron guys. Nakusugas sa agas. Okay, kuan. Kanang pilit siya. Pareha man nato yung kuan gihatag atong una galing lang ang una baga. Kana nipis. Manglaba ay pagkanon ako da ang mga dugi guys ay hapon manglaba kay Ginoo ko bisag dugay kong mahuman. Wow. Ato ikuan ni kay para dili guot ang atong mangira kay guot kaano. Ay kani uli ka piring nga ka inom nig vitamins sa mga iring may. Anya na kay gahukad pa ko. Hinagmay raman ni ilang rice guys, man lang sila kaon. Ay dili lagi mo saka dayon lagi kay mo samot tagkaguot dire. Saka man dayon oy. Sayhupan para balik ra makuan. Magdala na po dahon karon ng herbal guys sa tuburan kay si Motherland. Wala na po na po dahon. Bukan na. Buhay! Na, muawas lagi siya, oh. Bisan pag dili po noon gawin, muawas gyapon siya may. Muawas gyapon siya ga, bisan dili po noon. Kuan man gud di siya gabon. Man. Ano na lang ni din po na lang po na kong tubig guys. Okay. Bawas ko siya guys. Basta dili siya punon guys. Punan na lang ako og tubig gamay. Ano? Para mapuno kay muna yung mga ino ni banana.
lagi pag sige sunod-sunod kay matumban ka mo siya o kabadim ta. Maglungag na pugo otra, Ginoo. Na guys. Pinay kapwa, pinay. Mag-inom na tao, herba no. Utang ugaan nila. Sa Mindanao. Marami. Ala, hindit man dain oy. Hindit kami butanganan sa amo ang gabon guys kay oh. Alam mo. Guys. Ni ara ang atong gabon guys. Oh. Ara guys. Ana among imno na pod. Idagan kay kog tanom nga gabon. Na. Continue ta diri sa akong mga dogi. Ako asa ni ko anon okay maglungag ko utol. Dili di makuan kay matumban ba mo syagit ra ba dayon. Akong
Narog si George oh. Di na makahulat. Lagi. Nagtimpla pa ko paghulat. Ano po si Dagol, otro po ni ay, bungian ti karon. Ang dali. Si Rosel may. Rosel, dali na sa iwakwak. Dali na sa Pagilam na gol, baba ni mo. Dagol. Naday. Dali. Unsa kamay? Ha? Pagkaon na inday, nag-inoin ang punis inday, oh. Ha? Agoy, kaya nakabalo dahil siya na ang manok. Uy, kay kakaroon, sagpaan ka ko. No, ipog ka ha, mura ko di ano yan. Di ay, ako ay, sa hanggang manok. O, di ay. Dalit dire. Uy, kasi Inday guys, kaya nakakita man siya nga na ang manok iyang daddy, mo din wa ning kaon sa akong gihatag nga iyang pagkaon nga inununan ra. Ang manok iyang gimemorize. Ay pa si Dagul uning kaon. Gimemorize niyang manok guys. Wala siya nalimot sa manok. Dali. Memorize niyang manok di ay guys. Birthday ginis. Inday beauty ay. Ay pa sa gato ng kaon. Pagulat mo diya bots. Otro kung mga umuan mo. Kaya balong nagtimpla pa ta diri guys. Sige, panguan diha. Hoy! Ayun, niya na lang po manglaba may kay. Magbayad pa man tag kuryente may. Kaya magkuan pa ko. Magluto pa kung kuan. Di ara ko manglaba sa kuan. Oh, wala naman siguro yung bagyo. Ning init naman. Di ara ko manglaba siya.
Hindi ako mang laba guys kay wala ka pa mi. Nga naman na Mike, nanguha ay. Mike! Manak ka ha, manak ka. Ano man na dagol? Wala man mo nagiwat imong pagkaon. Dali oh, isda. Mm. Hindi tamag isda yan kunti wa na hurot. Buang na subot guys, hulat. So guys, mag-distribute ako sa ilahang pagkaon. So guys, so diri ra tataman. Salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa inyong pag-like o share o paglantaw sa kong mga vlog. Thank you so much guys sa inyong tanan ug amping kang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.